Napulag pinananggot, iputol ang lubi. Ug dire gitanom. Alire, posing rek. Tanawa yung naniyo nila ug tanom lubi day. Mamunga. Makakuha sa Gitanom oy. Balhin ang lubi. Among gibalhin. Sabi mga kurimaw. Am- Among gibalhin kay dool man kay sa balay, among itanom dire sa balay ning lubi. Guys, kubo na guys. Kubo na bandi. Misitas ni guys. Guys, dili ni lubi misitas ni. Tag 20,000 lang usa ni. Di mo palit. Dili may lubi gud misitas 20,000 lang usa ni. Sita si guys. Gihangyo ni og 15 wa gihapon na magbaligya. Lunod. Tumbang misitas guys. Kataw niya yung 15,000 wa yung kapalit 20,000 yun eh. Pwede ra man ni sa imong kwarto ibutang. Oh. Tarong agong tayo sa pagdiling mo kung ba itong mahal kasi na yung bito. Go. Nindot pagkatanom. Ito yung kwa ito sa Saudi mo rin ka. Yan pagkatanom. Guys. Kina. Mana na tanom na guys. Turok na guys. Turok na, buhi na. Ang bunga Ah. ako ilapay istig kayo. Ano pa rin ilapay din? Dahil bunga na. Nasuko man nananggot, tanawa giputol yun. Putol. Laway tumpay ko ang bihag putbol. Putol ay, napayusay. Desisyon na ni Ron og isay mo putolan ni Ron. Tungod sa way tuba. Oh, tanawa ninyo ha, wala na tao ha naman. Oh. Turok na gid siya na, buhay na oh. Okay dai. Buhay na na. Na sa minto gi tanom, buhay na oh. Gahapon gi tanom. Lakaw na nagtanom na. Mubalik ka to yung pamunga. A few moments later. Pagkaugma guys, akong gibalik. Tan-ang ko. Nanay daol oh. Naol na. O balik ko ni ugma sad. Ni Sarel gud guys, ilang tanom-tanom. Ato padulaan. Ani Sarel gud oy na nanay butong. Nubo ra ba kay punuan bilaka ko na ni. Oh. Na sa taas balay na. Na sa ikatris andanas tanom. Markot mo